Giawhag sa Singapore ang Pilipinas ug ubang miyembro sa Association of Southeast Asian Nations nga gukdon ang kinsamang responsable sa haze nga nasinati dili lamang sa laing nasud kundi dinhi sa Visayas ug Mindanao. Matud sa Ministry of Foreign Affairs sa Singapore nga angayang aksyonan ang maong problema tungod sa peligro nga dala niini sa panglawas ug kinaiyahan. Ang haze o smaze kon kombinasyon sa smoke ug haze padayon nga migrabe sa Sugbo. Aduna na sa mga reports nga naapektuhan sab ang Bohol ug Negros Oriental. Gani mipadala karong adlaw ang buhatan sa Environmental Management Bureau ug duha ka team didto sa Bohol ug Negros Oriental aron susihon ang gingong epekto sa haze sa maong mga dapit. Miawag sab ang EMB sa publiko nga magsulob na og goggles, dust mask, respirators ug personal protective gears isip protekta sa panglawas. Kung pananglitan mo grabe pa ang maong gabon, nagpahimangno ang EMB sa publiko nga magpabilin sa panimalay ug siradan ang mga bintana. Ug likayan ang lugar nga adunay huot ang trapiko tungod kay taas ang particle pollution niini. Ang mga tawo nga adunay problema sa kasing-kasing ug baga, bata ug tigwang mao ang dali nga maapektuhan sa maong gabon. Padayon ang pagmonitor sa EMB sa kalidad sa hangin sa Metro Cebu.